Maigsoon mayong gabi, niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko, DYRF Radio Fuerza. Panultihon sa kaalam, non potest esse diuturnum qui non subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kunwa sa kamaturan ni pasukan. Hinungdan nga ang simbahan nga Katoliko, the Catholic Church, the True Church, mo'y gimahal o gimiti kanunay ang divine revelations, the Bible, likewise the apostolic holy traditions. Maigsoon, niyata sa New Creation Servant Community sa atong programa o nga gisibya gyud sa DYRF Radio Fuerza. Kadapit kami kaninyo ning atong tulumanon nga daghang mga pangutana nga atong hiaguman, nga atong paninguhaon sa paghatag og lamdag o tubag gikan sa balaan ug sagrado libro balang kasulatan. Unya ang New Creation Servant Community usa sa labing tugay kayo nga community, Catholic Charismatic Community nga gikan pa sa panahon siyang ekselensya, rather iyang eminensya, Julio Cardinal Rosales, ang bantugan nga kardinal nga nabantog sa iyang masipa nga tingog sa pagwali, undanon nga pagpasabot sa pagtulunan sa kaluwasan, ug daghan kayong nahimo usab sa Sugbo nga dinisad karon human ni Cardinal Vidal, ang ato na sang arsobispo, iyang ekselensya Jose Serafia Palma. Sa dili pa atong acknowledgement sa servant leaders sa New Creation Servant Community. Ang atong presiding servant mao si Sister Brilia Albao. Ang formation servant, Sister Jeneline Labrado o Sister Maricor Maligun. Unya, ang prophetic servants, ang nangumo si nasaylo maning atong, sakto na yun. Prophetic servants, Brad Romel Yenes. Akong suod kay higala, iyang asawa akong pagumangkon, si Dr. Jezebel Yenes. O wagi ko malimot nung, kada adlaw ako gihinumduman imungan, nga panalipdan ka sa Diyos, kanunay, o nga ang imong giantos nga balatian hapo-hapon sa Diyos nung gugma aron nga ikaw magmalinawon. Unya sa kingly servant Brad Ray Albao, mo din akong nasaylo akong matadong Ray. Siya mo'y kingly servanthood apostolate o siya'y UIC Priestly servant. Unya community secretary Sister Christy Agas, admin and custodian servant si Sister Susan Albor, Sister Gina Belicario rather. Worship ministry Sister Jacel Ladunya. Music ministry si Brad John Lanik. Healing and counseling Brad Boy Iting. Sa prayer intercessory Sister Fee De Vera, Sister Joy Marande, Sister Mayra Zinisa. Liturgy ministry Sister Susan Albor. Sa teaching ministry Brad Ilby Sinita, Sister Chris Sinita. O sa Bible and catechesis, hapit na mabot kay gikan pa to sa ilang balay padungan puhunong way kakulian, o ang atong Bible and catechesis responsible person Brad Alex Basing. Temporalities team ni Sister Jojo Basig, Sister Joel Lee, Sister Cypress Velasco. Sa Wish and Mains Ministry Brad Mario Uy. Transport Ministry Sister Nida Uy, tuwa pa ni sa gawas New Zealand. Miduo siya mga pinanggang anak. Og Sister Nani Kandar nga kanunay taong naghimugya po apostolado sa
prayer and sacrifice panungod sa atong katiguman o usab sa new creation servant community. Parayon ta sa technical ministry, Sister Jacel Odonia, Sister Brad Joshua and Asingwa. Sa food ministry, Sister Christy Agas. Niya couples cluster servants, Brad Mario Uy, Sister Linda Uy. Single adult women cluster, Sister Joy Lee. Ang single adult men cluster, si Brad Rodil Intrampas, mo'y nangungo. Ang youth cluster servanthood, Sister Bia Suasilio, o sa young main servant, Brad Reinhardt Lasaraga. O sa youth women servant, Sister Almira Bilicario. Sa morning matong mga talaan sa mga servant leaders sa New Creation Servant Community. Padayon sa may nampuon o malihukon nga buhat nga magpadayon ang New Creation Servant Community o kinisang atong programa nga usas mao ni ilang one of the programs sa evangelization, ang New Creation Servant Community. Doon na sa tay recognition, salamat sa ilang pagpaminaw, pagtabang sad, kanunay sa presidente sa Council of the Leyte, Steffi Barino. Niya sa, Brad Cesar Lindio, Emily Albano, Sister Emily Albano, Brad Sulping Alguere, Brad Luloy Fernandez, akong kisuon, Sister Bibi Elizabeth Cabanyero, Aikan Cabanyero, Dungaling, ugani Bakalso sa Cruzan, Talisay, Cruzan, Kandulawan, Talisay City, Cebu. Si Dong Rudy Cabiga sa kuning pagumangkon, o Brad Julius Lawas sa San Fernando, presidente sa Catholic Faith Defenders Cebu Chapter sa San Fernando. Yes, Monsignor Ramon Romalelius, Father Melvin Medida, Father Villar, mga ligdong upuutan malagaron kayong team ministry sa parokya sa San Fernando, South of Cebu. Atong recognize na atong mga kaubanan, kaigsunan, ug sa dili pa dunay usa ka topic nga atong maisgutan. Dunay mga igsuon nato nga mukutlo nining balaang kasulatan sa 1 Timoteo 4:1 niya kama 3. Moabot ang panahon nga dunay pundok nga magtudlo og doktrina sa Yawa. Ang ilang doktrina sa Yawa mo ni magpugong pagpangasawa, magpugong pagkaog karne. So, moabot ni og matod pa nila ni abot na kining pundok nga nagtudlo og pagtulunan nga doktrina sa Yawa nga mo ni pagpugong pagpangasawa, pagpugong pagkaog karne. Ngayon sila kining atong mga kaigsunan, mga non-Catholics, klaro kayo. Nga ang natumgan ini mong Iglesia Katolika. Una bes, unang punto mao nga unsa mang pundukang nagpugong pagpangasawa, Iglesia Katolika. Sa ilang doktrina nga the priest, the Catholic priest after ordination or starting from that, gidid-an siya pagpangasawa. Ampare. O na may mabasa sa Biblia nga si San Pablo sa 1 Corinto City, ngayon siya nga ang mga asawa nagbuhat og maayo. O ang dili mga asawa, ilan ang voluntaryo nga pagpili niya na. Busa, ang lalaki na kinanglan og asawa, yung babae. Ang babae na kinanglan pana ang lalaki. Dito nagpasabot ang kaminyuon nga laki-laki o babae versus babae, lalaki versus laki. And that is not found in the Bible. That is not really moral in the eyes of the Lord. So balik ko na to nga kining nag-ingon ang Katoliko ginatumngan. Meaning 1 Timoteo Kapitulo 4, versikulo 1 nga to 3. Nga pundok nga magtudlog doktrina siyawa
magpugong pagpangasawa. Nya magpugong sa karne. Yaon sa mampunduka, Katoliko gihapon. Kay sa Semana Santa, kung nagkwarisma na mga adlaw, Biyernes, nga ang mga Katoliko gidid-an pagkaog karne. Say, klaro gihapon. Nga ang katumanan niya na, mao Iglesia Katolika, kay nagpugong mang pagkaog karne sa mga adlaw nga tinimanan. Munang dili masagang og dili kalikayan nga ang katumanan ni ining pundok sa tinhuan nga magtudlog doktrina siyawa maong Iglesia Katolika. Kay nagtudlo man pagpugong pagpangasawa, nagtudlo man pagpugong og kaog karne. So sa mga ato'y katubag niya na, mga isuon, matod pa nila. Kay di magyun makalikay, di gyud makaipsot nga Iglesia Katolika mo gyud naigo sa ngan natog hammer of truth, ang ngan natog kining pakang sa kamatuoran. Ato din ito bagon. Dili ang Iglesia Katolika mo'y katumbanan ni Ana. That is an exposition of none or lack of somewhat research. Kinanglan mo research ta, aron may bawa na ito kung sana. Kung natong basahon ang World History by Arthur O'Brien, there are many heresies, heretical groups during the time of Christ. And one of this is Gnosticos. Usa ka pundok nga nagnostiko nga dunay mga sakop. Nya sila dunay patakaran, dunay discipline. Doon na sila'y pagtulunan ng tanang lalaki dili mamana. Ang tanang babae dili ang tanang lalaki di gidid-an sad pagpangasawa. Ang tanang babae gidid-an sad pagminyo. Kay dili sila buot. By the way, di sa sila mukaon og karne, bisag unsang karne. Kay ilang doctrine or discipline that flesh is from the devil. Ngang unod, gikan siyawa, busang lalaki, dunay lawas, unod-nun nga kahimtang, na babae, na si lawas, unod-nun gyapon. So ang kaminyoon, matod pa nila, denounce that practice. Ang kaminyoon. Mao ni ang ganlan nato, Gnosticos. Nya di sa sila mukaon og karne. All their food comprising vegetables or fish, but not really una sila panalangin o dunay grasya sa ilang pagpuyo because they are really somewhat practicing or under the one of the sacraments mo ng sacraments of marriage. Busa ang Katoliko dili ka pasanginlan nga nagpugong pagpangasawa kay mga salma gani mga atong mga lay leaders nga manuroy magani sa matagbalay kay magdapit sa pagpakasal sa mga mansibado. So, di wa siya magpugong. Tingali ang ilang ipasabot ang mga pare. Ang mga pare nga di human maurinahi, hindi ang pagpangasawa. Kaya naaman as Biblia. Naaman ang iyang doctrine of celibacy is found in the Bible. Dito na lang ta sa bagong tugon. Na sa San Mateo 19:12. Nga mingon si Jesus, dunay mga lalaki babae dito pa gani sa tiyan sa ilang inahan, gipili ko ng daan nga dili mga sawa o dili mamana. Ang lalaki di mga sawa, ang babae dili mamana. Kay sila mo sagup sa usa ka discipline nga celibacy aron nga ilang pag-alagad sa Dios way ali way gabin. Kay tinuray magud kun ang mga usa ka pare niya maminyo dagag mga anak niya doon na mga assignments ang Santo Papa ngadto sa mga piligrong dapit na persecutions na pagpamatay sa mga pare. So ang usa ka pare nga dunay asawa mga anak kabalibaron yun og moadto magali sa kontra gusto na tungod kay mahadlok sa siya nga mabiyaan nga mga minahal sa kinabuhi kon siya hiaguman niya ang persecution, death by violent death. Wala mga hinigugmang mga igsoon nga kining naas Biblia. Kanya, gawa sa ana, ang Ginoo naghisgot na sa Pinadayag 14, versikulo 2.
144,000 ka mga lalaki. Nga wa mo hilabot. Wa mo tandog og babae. Tuwa sila sa langit. Og matod pa sila mga inunahan nga bungas pagpanubos ni Kristo. Og sila mukuyog ni Kristo dito sa langit. Sila celibate. Unsa man ang celibate? Dili minyo wa maghilabot og babae. Nya. Og moingon ta nga kanang pagpanudlo sa pare, mga discipline sa pare o sa mga mungha nga dili mag-asawa. Di sila malangit pero mao na unang bungas pagpanubos. Dito sa langit 144,000 ka mga lalaki. So nabunggo sa aton pasabot na to nga wala makahimo ang maong objections nga ang dili magminyo iya siyawa. Kay 144,000 ka mga lalaki mo'y inunahang bunga nga kuyog uban ni Jesus dito sa langit. Asa na mabasa? Naa sa Pinadayag, 8:14-2. Og si San Pablo mingon nga kung magbinyo ka, naghimo kag maayo. Pero kung magpabilin kang dili minyo, sa pag-alagad sa Ginoo sa tibuok nimong lawas o kalag, panahon alang sa Ginoo, labi pa ng maayo. O na sa Biblia, nasa 1 Corinto 7, 34-36. So, pagkaog karne, dili sad absolutamente nga ang mga Katoliko gididag kaog karne. Only on the days or times nga doon natin nganlan o mga kining sakripisyo sa paghandom sa kasakitan sa Ginoo. Wala nga, ang mga tao sad doon ay pag-abstain, nga di mo kaog karne. Naba na sa Biblia na, nasa 1 Corinto 8:13. Nga panagsa maayosad ang dili pagkaog karne. Panagsa maayosad ang dili pagkaog karne. Kung makahatad tag kapangdulan sa atong igsoon. O say, di ay mo nang gisabansay sa Katoliko panagsa lang dili kay gidid-an Diyos la the whole 7 days nga prohibited ang pagkaog karne. Kana ra sang Semana Santa. Ug naa sa Biblia 1 Corinto 8:13. O sa mga igsoon atong natubag ang ilang mga pagsupak, atong natubag ang ilang pagtumbok nga ang Katoliko mo'y natumngan yan ang tinuhuan nga nagtudlo doktrina siyawa, nagpugong pagpangasawa, nagpugong og kaog karne. Ato nang gitubag nga wa magpugong Iglesia Katolika sa pagpangasal o pag dunay kaminyoon, mabayag laki sa katarungan nga nasuwat na sa Biblia. Pero dili malalis nga si Jesus mingon, doon ako'y gipili ng daan. Dito pa sa tiyan silang inahan, babayag lalaki, nga sila musunod sa kinabuhi nga dili minyo, sa kinabuhing putli, pag-alagad sa tibok lawas ug kalag, panahon, ngadto sa Ginoo. Muna itong tubag niya niya, mas Ricardo Rizani, ato ning tagdon. Salamat Brad Sok, maayong gabi Brad Sok, diri sa inyo Christian Servant Community ug sa tanang naminaw sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Akong pangutana Brad Sok ba kaning kaning mahitungod ning lawas ni Jesus ba ning muingon man jud ning pari Brad na kini mao ang kordero sa Dios nagawagtang sa sala sa kalibutan mo ng lawas ni Jesus. Nya ang pangutana Brad Sok ba tinuod ba ni na mawagtang ang atong sala Brad Sok kaning sigitag kalawat sa lawas ni Kristo Brad Sok kay muingon man ang uban na makasala manggihapon kuno sila Brad kay bisag unsaon kuno na pagkalawat Brad. Unsa may katinawan na ni Brad Sok kung mawagtang ba diyon sala nato si kalawat? Unas tanan. Nga atong simbahan Iglesia Katolika nagpahanumdum ka nato. Nga kita tao madalipsang tas pagpakasa. Sa hunahuna sa pulong ug sa buhat. Ang atong simbahan nagtudlo nga dunay sakramento nga kanang atong mga sala nga atong ginulsulan tanan. Ilabi na sa mga dagkong sala mapasaylo. Pinagis pagkumpisal usa. Nga naman kay ningon ang atong Ginoo sa mga unang mga pare, mga apostoles, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Og mihuyop si Jesus kanila og mingon, receive the power, the Holy Spirit. O bisag kinsang sala ngayong gipasaylo, napasaylo na.
O bisag kinsang sala nga wa niyo pasaylo, wa sa mo pasaylo, bisag kinsa, meaning it is power endued upon the apostles. Nga they have the power to forgive sinners, provided there must be requirements. Doon ay kinanglanon nga siya mo kumpisal una kung doon na siya ay salang mortal, una pa makakalawat. So, kumpisal na siya, pasaylo na siya, ginulusulan niya yung sala, niya sa pagkumpisal, doon ay ingan na to amendment. Dili kay kumpisal ta mo tugan sa mo siyam-yam na sa itong mga sala, but ngantos pare niya, pasiluan pare, break sa tadiha. You should know what repentance is. Kinahibawaan na ito unsa ng paghinulsol. Matod pa sa Biblia na sa Ezekiel 18:27, sa ada Ginoo nga bisag unsa kada kung makasasala sa tao, kung maghinulsol siya, muhunong pagpakasa, magtuman sa sugo, magbuhat nagmayo, ako siyang pasayloon. Bisagon sa kadakog sala sa mga tao, pasayloon sa Ginoo. Muna'y pong sa itong Ginoo iyang pasayloon. O niya, kay gipasaylo man, kung mamatay, pasudlo na niya sa langit. Mao na nga, unas ta na mahinumdum ta, unsa may akong katungdanan, nga ni kumpisal naman ko. Amendment. Unsa man ang amendment? Pag-usab, pagbago, saan pag-usab, pagbago, maglikay sa okasyon sa. Kaya kung na kay pinangga kayong ismiringhay nga dili mo asawa, niya balik-balikan na nimo dito, kasaagyo ka. Pero muhunong ka niya na, sultihan ni mo siya nga I want to go to heaven. Di sa ko gustong bandol ka sa impyerno tungod nako kay kabit man ta, ha? Adultery man ni atong gimo. So mulikay sa okasyon sa sala. Sa mga dapit nga naay mga kahilayan, mulikay ta. Sa mga butang nga makadaot sa atong kalag, mga salida sining laway sa TV o uban pa mga outlet sa media nga isambog yun ka ng mga malaway. Mahugod ang pagpagkasa sa una-una o sa buhat mo sa ato ng likayan sa Biblia. Nasa sa Sirach 21, 1-2, buot ba ka nga makahunong pagpagkasa? Likay sa sala. Huwag dili ka magkasa. Muna ang isultis Ginoo sa atong balaang kasulatan. So, may tungod sa pangutana ni Ricardo Rizane, mawagtang ba atong sala? Inikalawat, ang makapawagtang gyud primero ang pagkumpisal. Nya kanang pagkalawat nato sa mahal nga lawas Ginoo, the welcoming that Jesus will dwell in our soul. Mupuyo ng Ginoo sa atong kalag. Mahilis na ng ustiya pero mawa ang presensya ni Kristo sa atong kalag. Nga kung kita magunahuna kanunay kaniya, magunahuna tang gusto tang malangit, magunahuna tang nga di ta maimpirno, ug doon na mga tintal makalikay din ta. So, di modo, kanang buhata, sa gahom sa Ginoo, that power of grace, magkapahunong na nato pagpagkasa. Basta, may bawaan nato atong role. Niya naman si Jesus akong kasing-kasing, niya man siya mupuyo na, ang hagsambugan akong yawa. Musud kong balay sa kahilayan. Isambugan, di mo gusto sambug. Igsud gyud sa sala, guwa ang Ginoo. Pero gubalik na kaita, musud ang Ginoo iyang patiran ng yawa. Gusto siya nga ayaw kong hinginli tao. Kaya mahimog ikag sang mortal, nibaw ka, gilabay ko nimo si bintana si mong kalag. So muna nga, atong padayon nun ang una, pagampo, niya ang atong paglikay sa okasyon sa niya, sige tag kalawat kay mauwaw man ta. Kalawat ang balit ang sang mortal, sukong Ginoo riya naman na sa Biblia. Kung ikaw naghinulsol, niya magsikag baglik-balik pagkasa kanang imong gibuhat dili na paghinulsol, imo kong giyatakan. Kay gipasud ko nimo, patira naman nimo. Balik ko, patira naman nimo. And you are not doing well our relation. Biyaan gyud ka sa Dios. O kay ikaw may nibiya tungod sa kita man. Sa mo na ibuhaton, dili kami ngon, nakakalawat ako, dili ako kasa. Yes, but we must cooperate. Likay sa okasyon sa hinumdumi kanunay ang Ginoo, hinumdumi ang langit, nindot kayo, kalipay ngoy katapusan, hinumdumi ang impirno, purting inita niya, wapog yung katapusan, may tagma,
maasahin ba? May impirno ng tawana, may yung Ginoo. Oh, taganta, may impirno ka. Trillion years. Punting lugaya na. Yet, there must be the ending point. Pero sa impirno, no. Usaray pultahan sa impirno. Ang pultahan pagsulod, way pultahan pagawas. Bisag mahurot pa sa usa ka hulmigas og ihap ta ng baas sa kalibutan. Imagine ha, usa ka hulmigas niya, muihap ta ng baas sa kalibutan, usa ka mahunong, mahuman pa na. Nungka nga mahunong ang pag-antos sa kalayo sa impyerno. But we must be afraid of that. Kailangan mahadlok ta. And we must love for heaven by doing always careful and defensive. We shall defend our souls. Likaya na to. Kanya niyaman nga itong pinag-aasang amigo si Brad, Presidente, Chairman sa Biblia o sa Catechesis. Aniya si Brad Alex Basing. Maayong gabi mga igsoon, maayong gabi Brad Sok ug sa tanang nagsunod dining katinawan sa pagtuong Katoliko dinhi sa New Christian Servant Community. Akong pangutana Brad Sok kaning mahitungod sa panumpa nga ang kaning manumpa ba makasala am dayta ni na ingon si kuan si Rak ayaw pag-anad sa panumpa ug ayaw sayon-sayona paggawi ang balaan nga ngalan sa Dios. Kay daghan pa kay mga batan-on gani akong makakuan nga sus ang Ginoo mamatay pa ko ang Ginoo saksi gyud nya kuan din sala am din ni Bradsok nya unsa may kuan ini binyal ni siya or kanang kuan mortal kay naam gud siya sa diri nga kanang balikas gani di gina maayo ning siya sa Sirak kuan Sirak 23:13 ayaw pag-anad pag sulti og mga balikas og panamastamas sala kini tingali malimot ka sa imong kaugalingon samtang uban ikaw sa importanteng mga tawo ug mahisama kag buang tungod sa daotang mga pulong nga naanad ka pagsulti. Mao ni Bradsok nga ang sulti makasala na tadaan. Unsa pa ka kuan og ang buhat kay ningon gud si kuan nga ri si David. Masakiton ang tibuok kong lawas tungod sa akong mga sala. Gilumsan ako sa akong mga sala ug nalusno ako tungod sa kabugat nini. Ang kaninang sala ni King David Bradsok mabat ning katong iyang gikuan si Bathsheba ang asawa ni Uriah. Kay gikuan mo to siya ni Nathan pahibaw siyang masala ba. Pero Bradsok anong daghan magito siya asawa og kanang puyo-puyo. Ito nga giuyon lang to sa Dios kay wa pa balaod si Moises. Salamat Bradsok. Salamat kay Brad Alex, imong mayong kayo nga pangutana. Pero ang imong yung first opening of the question is about panumpa. Daghan kay mga batanon kurus-kurus sa kamot. Kasi mamatay pa ko, basta kini ako isulti, tinuod kini. Sala na siya. Nasa Salmo 124:8. Do not forget that the name of God is our refuge from any evil. Ayaw kalimti nga ang atong dangpanan maungan sa Dios. Muna di gyud nagamiton sa angan sa Dios pagpasipala. We must keep it because that is very powerful and holy name. Makahingilin ko nagyawa. Panginin mo, tanroy taong giwaan niya, nakaandam ka, limpyo imong kalag, niya, kining nakagrasya meaning na nakakalawat ka, makasulti ka. In the name of Jesus, get out Satan. Right away now. Get out from him. Lagtiw nagyawa. Murabag butos bulkan na siyang siya. Lagtiw na siya. Because in the name of Jesus. Mara nga, kanang panumpa, dili tanan sala. Kaya doon na may mga kanang pagpanumpa sa korte kaniya to, murag ihunong matiyali na. Kana bang ang tisigos ba mo Isus kamot. Yang usa ka kamot nga gitapion sa Bible. Sa ngalan sa pala ang kasulatan sa Sagrado Libro. Ako mamulong way lain, pulos kamatuuran, way hambog, way limbong. Mao ni akong panumpa niya. Kusog na kayo mamakak. Marang huwis, magkabantay mo siya. Ay nalang patapin na sa Biblia kay musamot ka na kong sa. Pero kanya to, kabantay ko maagi kong kurti,
gikuan yan na, gi-practice ba? So that ang tao nga mo commit ana, careful nga, magsulti siya sa tinuod, dili siya mamakak. Kaya yung tinuray, kung magsulti siya sa tinuod, kanang yung panulting tinuod, tabang rin na niya. Ang wis mahibaw, that is mitigating aspect, that this criminal will be given the least penalty because of sincerity of truthfulness. Kanya si San Pablo ingon na sa San Marcos, is Hebrehanon 6, versikulo 16. Kung doon ay duha ka ninyo nga adunay panagbangi, nga turungan usab, tubag sang usab, singka sang usab, di mo magdaog. Ningon ang Ginoo, dangup ug usa ka taong labaw ninyo nga talamdon ug panumpa kamo nga magasultik tinuod ug siya nga daha sa inyong taliwa may gahom pagpaagi nga ma-reconcile mo. Pinagi sa pagpanumpa nga musulti lang yung mos tinuod. So, mo nang gihimo sa huwis. So, doon na sa mga vow of panumpa bitag vow of celibacy. Manumpa pa sana. Usa ka pare nga ordinahan ako manumpa sa ngalan sa Ginoo. Siyang gahom ug ugma kanato. Akong ihalad. Akong kinabuhi Ginoo. Nga ako magpuyo sa celibate life. Madili ko magminyo. Di kaya na kong pag-ibog sa mga babae. Kaya gusto kong muhalad nimo. Pero in the process of 20, 30 years service, na liban ang pali, murag nalimot. Kalapas siya. Muna usahay mo, surrender na lang siya. O give up na lang. Kay committed, ang iyang commitment na nayataka naman niya. Yang buhaton niya na, ngadto sa obispo. Yang isugid. Yang obispo matabang, Padre, sorry, I will tell you, you are priest forever. But the powers, capacities that which are given upon you after the ordination will be taken away from you. Ang iyang mga katakos ba pag misa pagpasaylo sa kuhaon na kay ang iyang pagkapare nagpabilin kay nalapas naman niya ang iyang commitment, ang iyang vow. Sister, mayong gabi. May gabi, Brad Sok, ug labi na sa akong mga kaubanan diri sa Office ng New Creation. Akong pangutan na, Brad, kanang, unsay but pasabot aning dogma, Brad, nga pirmi man ko maminaw nimo sa radyo ba, maghisgot kag pirmig dogma, unsay but pasabot ani, Brad. Ang akong ikaduha nga pangutan na, Brad, kanang, dili ba maayo or makasala ba ko, Brad, nga nay mobisita sa amoa ba, nga laing tinuhuan niya, maminaw ko niya niya, nindot siya kagisa mo dag istorya niya, bisan nasayod ko nga sayop ayang gikuan labi na mo atake sa kanang kang Mama Mary niya kuan na jud ko gihapon sa iyang kuan ba dili ba ko makasalaan na, Brad, nga Bible ra man gihapon na mora gani ko pangutana, Brad. Salamat kay Esther, salamat sa imong unang pangutana. Dugma. Kay doon ay panahon sa atong mga conversational discussion with anyone nga dili bahis tinuod mingon dogmatic ra kay sinultihan ba. Both ba ipasabot nga wag chance pang musibog ba kuan ba kay kanang abiding ba kayo sa imong prinsipyo di kay musibog. Mingon ang usa at bang nimo dogmatic ra kay kada pero di ni wa labot sa kanang dugma sa tinuod. Now, the dogma of the church according to the Catholic dictionary, the dogma of the church, this is officially pronounced no less than the Pope. Nga siya gay mo padayag ni. Unya, ang maong dogma, labot ragit sa duha regarding faith and regarding morals. Faith gani ito pa, unsay angay natong tuhuan. Nya, moral gani unsay mga buhat nga dili na to angay buhaton kay supak sa sugo sa Ginoo munang moral. Nya ang Santo Papa mo padayag na ganig dugma preceded na giunhan na siya og tigom sa mga obispo, mga kardinal nga batid sa teolohiya, batid sa mga balang kasulatan, etc. Nya mo tabang na siya sa Santo Papa. Pero kanang ilang mga tabang, the last final say that the Pope becomes infallible gikan ganiya
May mong i-recognition lang niya ang iyang nadungog ng mga tambag, pero ngayon yun, nga isulti mo na doon ay flavor of infallibility because of the Holy Spirit. Kanya, do not forget a dogma that is not a dogma when it is not founded upon the Holy Scripture. Maunang naa sa definition. Dogma is the official doctrine pronounced by the Pope to be believed, to be accepted any Catholic person, baptized person, while abot ng laing reliyon. So, no dogma, statement of the Pope, can be called dogma when it is not founded upon the Bible, Scripture. Ora nga, ang Santo Papa, dili sa siya mo pronounce yun, mga pulong nga, sigo na ba? Di na masibog, di na mausap, di na mapapas. Kung kanang pagtulunan na, dili mabasa sa Biblia. Dangerous magayo. Ugiyarang kinadman. Yes, actually, during when the Pope pronounces a dogmatic teaching, he is infallible. Gasa na as Ginoo niya. Nga mo kasulti ka dogma, di ka na masayop. Pero reminded, rely on the power of the Word of God. Kaya the highest truth is the Word of God spoken from the mouth of God. That is the highest truth. Asa mabasa? Nana sa Book of Sirach. Nga ang labing taas na ng kamaturan mo umpong sa Diyos. Mo na ang dugma, dili dugma, kung way basis Biblia. May mong iwakler na, may mong diraga na tumanon. Kay only a dogma must be impossible to all Christian Catholics throughout the world. Mo na nga, provided may tungod sa tulhuan regarding faith o may tungod sa moral. Kanara. Infallible sa Santo Papa niya na. Wa gyud nahitabo nga dunay Santo Papa nga nag-pronounce og dogma nga nagibalik kay dunay sayop. No, nothing. Because God defends the Pope when he pronounces dogma. So balik ko na to unsa na yung dogma, usa ka opisyal nga doktrina, gi-opisyal gyud pagpadayag sa Santo Papa sa tibuok kalibutan. Nga kanang pagtulunan na atong tuwan og dawaton. May tungod sa tuluan, may tungod sa pamatasan. Unya, kini ang timplas sa iyang pagkadugma kay mabasa na sa Biblia. Di kay mabasa sa Biblia, dili na dugma. Muna nakadungog tingali mo ningon nga, there is a teaching that Jesus Christ as God died literally. He is truly dead. And dili tiyaw-tiyaw, dili kay bana-bana lang, tinuod yung namatay ang Diyos nga si Kristo, siyang pagka-Diyos. Nga wanawad-an siya ginawa, namatay siya. Pero ang namatay niya, ang tinuray, San Pedro di bisan mo makaka-infallible man. Si Kristo namatay siyang tawhanon nga kinaiya. Pero buhi sa Espiritu. Sa tapang iyang pagka-Diyos, mamatay. Kaya di man na mamatay ang Diyos. Na ako'y pare diya sa usas mga professor seminaryo, pag-risigot na mo niya siya, ang Diyos sok namatay. Amo na akong dunggan sa usa ka grupo, ningo siya, no. O Diyos gaya namatay din na Diyos. Simple kayo ito ba? Ang Diyos gaya namatay din na Diyos. Now, regarding Christ, kay tao siya, nasa dogma. Nasa page 163, Teaching of the Catholic Church. Doon ay imprimatur. Ang imprimatur mao si Archbishop Julio Cornelius Curcac. Ngayon siya sa dogma nga, Jesus Christ is consubstantial with His Father as God. Jesus Christ is consubstantial with His Mother as man. His being man can die, but He is being God cannot die. Dogma na. Di ta kasukol ang dogma kay defended man na from the Scripture, namas Biblia. Si Kristo dili mamatay. Iyang pagkatao mamatay. Nasa Juan 12:34. Kita na ibaw sa mga talamdan sa mga balaod nga ang Kristo dili mamatay. Pero sa namatay niya, iyang pagkatao. O niya niya, Aster Brilla ato sa paminaw. Mayong gabi, Brad Sok, o sa atong mga kaubanan din sa New Creation Servant Community, ug ang tanan natong listener sa DYRF o sa mga naa sa atong Facebook Live. Kining pangutana, Brad Sok, gikan ni Brad Mario nga tuwa sa New Zealand. Iyang ipasupot, no? Iyang gi message daan. So naingon siya,
Brad Sok, kung ang pagbunyag ni Juan og tubig ubanan sa pagbasol maoy makapawagtang sa atong kasalanan, nganong nagpabunyag man si Jesus ni Juan nga siya Ginoo ug dili makasala, unya nangadi pagyud siya sa amahan. Nagpaila bani nga si Jesus bilang atong Dios nga anak, dili pa kumpleto pag-anhi sa kalibutan? Magkinahanglan pa ba siya og panabang? Please explain, Brad Sok, according to Brad Mario. Salamat kay Brad Mario sa mga may pangutana pagkalayo. New Zealand. Abot yun pangutana ni Brad Mario sa power of the media. Today, the modern media. Ang atong tubag ana mo na. Nga niduol si Jesus ni St. John the Baptist. Baptize me. Pero sa puwong ni John the Baptist, dili Ginoo, di ko mubunyag nimo. Ako'y bunyag eh. Kaya bisan gani sa liston sa imong tsinelas, dili ko takos mahubad. Ikay mo bunyag nako. Dili ako. Unsa may tubag ni Jesus? Pasagdi Juan nga matuman ang nasuwat sa pagkamatarong. Kanang pagkamatarong diha dili na sabton nga hiwi ang Ginoo, meaning justification by following the prophecy. Mo to, bunyagan si San Juan. Yan, nadungog, abli na yung langit. Samtang ang Holy Spirit sa maglanggam, nga pati may tugdon siya nga baga, o siyang o nadungog tingog sa langit. Pamatian ninyo si Jesus, siya akong anak nga pinangga. O ang iyang mga pulong, pamatian ninyo, kay siya akong anak, akong pinangga. Sige, balik-balik sa Ginoo, akong anak. Meaning, God, the Father, cannot tell a lie because He is God. The Son also, which has the nature like the Father, God, di siya mamakak. Muna nga, ito man. Pero kung sige, sulti ni Jesucristo, pasag di Juan, nga matuman na to ang pagkamatarong. Reading, matuman na to ang nasuwat. Kasi Old Testament times nga, mutugdon ang Holy Spirit, muna ang fulfillment na kadtong pagbunyag ni Jesus. Sa pagbunyag ni Jesus, naay nag-atang nga pangutana. Kaya nagpabunyag ka man. Ang pagpabunyag, mo man ang pagpasaylo sa sala. Makasasala ba ka? Si Kristo, Agnus Dei, quitolit picata monde. Siya mo ang kordiro clean and pure. Sa tupawa siya sa sinless. Pero nganong nidawat siya? Duha kadagkong butang nga makita nato. Una, humility of Christ. Humility by abiding also the word spoken regarding Him. Number 2, that the Trinity was revealed in that moment when Jesus was baptized. The Father, nadungog-tingog, niya Jesus, and likewise the Holy Spirit nga nitugdon sa abaga o sa ni Jesus. Sa ito ba, usa ka dako nga yugto sa Kristiyanidad. Kaya what tayo kalibutan og doon na by Holy Trinity. Holy Trinity is revealed during when Christ baptized. And not that Christ, matod pa, doon na ba day kakulangan ni Kristo? Doon na ba day siya mong nagpubunyag siya? No. It was kind of the highest lesson that Christ teaches us. Humilitas. Submission of what is written. Pagpaubos. Dili kayo doon sa si Kristo. Kaya iningon masanuhan, ako bunyag, tubig paghinulsol. Tubig paghinulsol. Tupang tanan nga magpabunyag, naigo na sa wali ni San Juan, nga mamatay ta, mangandam ta kanunay. Biyaan na itong sala. Aron mo puyo ang Ginoo na to. So, ilang gitapos sa pagpabunyag. Tubig alang sa pagpasaylo sa ilang sala. Kaya naghinulsol man. Muna, not a sacrament. Kaya yung sakramento, igbunyag na to, umabunyagan ta, we receive not only forgiveness of sin, bisag unsang sala. Salang mortal, o salang binyal, o salang mortal, o adult, o sa bata salang panunundon, kuha gina. Ya, musud ang sanctifying grace. Unsa nang sanctifying grace? It is the life of God.
tremendous ka life of God. It is the power of God bestowed upon us. Aron mahimutang buutan ug sama kaniya. Kinahanglan tag sanctifying grace. That's why ang bata bunyagan dayon kayo may sanctifying grace. Pag magbunyag na sanctifying grace sa bata, kaduha nakuha ng samang panulod. Niya si Brad Ray Albao. May gabi, Brad Sok, ug may gabi sa ato ang mga naminaw karon sa DYRF. Akong pangutan na, Brad Sok, about sa ato ang basahon karong adlaw sa mga misa, Brad Sok, sa Samuel nga si David naghimo og kanang accounting sa iyang mga puwersa sa gingharian. Unsa man ning klasiha nga sa ang nahimo ni David, Bradsok, sa iyang panahon ni David. Kay katong panahon na sa atong panahon di man pwedeng way accounting. Kay ang tanan mag-accounting yun, ang simbahan, ang pamilya, ang tanan, no? Required yun nga mag-accounting para ma-manage ang mga butang nga kita responsable. Pero sa panahon ni David, murag lahi ang ilang sitwasyon nga dako magsa na sa Ginoo. Palihog ko, Bradsok. Accounting, literally speaking, ipon ang lumulupyo. Pila na kabuok. Ipon. Oh. Manang i-register. Panahon ni Santa Maria o ni San Jose, nagpa-lista gila sa census. Kay, obligasyon man nila. Pero niingon ang kasulatan na sa mga hari nga, si David kalapas siyang pagpangihap sa mga tao. Kay, ang tuyo sa ihap sa mga tao, mao, nga kondyutay na kayang mga lumulupyo, ang mga lalaki ug babae, bisag dili paminyo, buhat o bata, aron madaghan. So, naa mo intra ang sins committed because of that counting niya mag-ihap, kulang ang duty naman lang ang lumulupyo. Kinahanglan daghanon ang mga tao. Tungos gubat. Kaya mga batano, nigabot 18, girero naman, sundao naman, sundao na. Muna nga, si David gipasul, you are committing crime by doing that. Pero sango sa Ginoo nga, gimbutan na nako aron sa pagkahibaw sa imong katawhan nga doon na sila labaw nga mo ikaw ang hari. Pero mao sa to, napamuslan sa to sa Ginoo. Kaya nagpa-lista man si Santa Maria ag San Jose, no sa mga tao, Kislib 25, kibali sa atong Disyembre. Nalista man nila ni San Jose. Nagkagubot man human na nga dako na si Jesus kung nus asya matao. Gubot man kayo. Muna doon ay usa ka kining pangulo sa templo, gida niya ang record katong sinso padung sa Roma. Muna si Cirilo, usa ka arsobispo sa Jerusalem, Katoliko, ni hangyo sa Santo Papa. The record of census during the birth of Christ, naa nimo. Ingon Santo Papa, ipadana ko. So, manahunong ang lantugi kay tagna-tagna ma lang. So, Kislib 25 na tao si Jesus, Disyembre 25. Munang na, husay. So, one of the advantages sa census. Pero tuyo ato ni David, mayhap. Pero ang iya sang tuyo sa Ginoo nga, matagad ang mga allowance na mga laot nga wa tagda nimo. Mga pobre, nga wala gikaon, mga masakiton, wala tagda. So this is the moving power that you make a census para matabangan na nimo. That is the positive way that God posed to David. So justified iyang pag-census. Ryan. Maying gabi, Bradsok, maying gabi sa mga naminaw karon. Ang akong pangutang, Brad, is nasa Mateo 7 o 8. Kung moabot na ang adlaw sa paghukom, daganon niya ang muingon kanako, Ginoo, Ginoo, dili ba sa imong ngalan nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios o pinaagi sa imong ngalan gihinganlan namo ang mga yawa ug naghimo kami daghang milagro. Ang pangutanan, Brad, nga
nganong di sila dawaton brad nga nagsangyaw man sila sa mensahe sa Dios. Ug akong sunod nga pangutana brad kay unsa din yung pasabot sa the second coming of Christ ug unsay buhaton ni Jesus ani brad? Mora. Nana sa San Mateo dong, city, ya 20-21. Nga, ningon si Jesus, mangabot ang mga katawhan, o muadto ka nako. Ginoo, pasudla mi sa langit. Kaya sa imong ngalan, giayaw na mo mga masakiton, sa imong ngalan. Ginginlan na mo mga yawa. Yawali na mo ang imong mga pulong. Masay pong Ginoo, palayo ka mo, mamumuhat og dawtan, wa ko makaila ka ninyo. Muna na sugpo ang mga tao kay what is in the mind of Jesus fathoms their hearts and soul. They are dirty. Hugaw ang ilang kalag. Tinuod nga sila, nagwali, nagtudlo, nag-ayog masakiton. Hingilin pagyawa. Pero wa sila magtuman sa sugo sa Diyos. Matanaw ang ingong Ginoo, palayo kamo kanako, ako kailan ninyo, kay kamo mamumuhat og dawtan. So mao na ang message na dili igo nga doon natay pagtuo lamang. Kubanan ginato sa maayong buhat. Nya panlimbasugan ginato. Filipos 2:12. Grabe ang gipamugat San Pablo. Kamo nagtuo nga nagaluwas na mo tungod kay si Kristo, mihalad siyang kinabuhi, miagas ang dugo. Ug tungod sa dugo ni Kristo na pasaylo inyong mga sala. Nya kutob radiha. No. Kinahanglan panlimbasugan ng kaluwasan. Kay gingom na sayon naman kayo ng kaluwasan. Tuol lang ka ni Kristo na sa Juan 3:18. Tuo ni Kristo sa bugos ni mong kasing-kasing. Kaya maluwas ka. Uti, maluwas ka. Nya, na may laing teksto. Mga Biblia ko, tunan nato is not only one line, kundi in context. Kinatibukan kung mahimo. Naman sa Santiago 2:13-14. Maluwas ba ang tao sa pagtuo lamang? Dili gayon. Ang tao maluwas kung iyang pagtuo, kuyugan niya sa buhat. Kung ang espiritu mubiya sa tao, patay ang tao. Ang iyang lawas patay, kanibiya ng espiritu, pareha niya na. Ang pagtuo mo'y buhat patay, dili na magaluwas. Muna yung message ni Kristo nga, palayo ka mo kanako, wa ko kaila ka ninyo. Meaning, with your credentials, with your data of your apostolate, known to me that you did it right, but you are very sinful persons. Kasasala kayo mo. Mamo maguna-huna sa pagtuman sa sugo. Sige, mo ito gihinlan. Muna doon nga ang message ana, nga maninguha kita sa Filipos 2:12, panlimbasugi yun pagbuhat ang kaluwasan, ayaw kumpiyansa. Usara may akong kag. Usara. Kaya duha po ang tao, okay lang. Pildihan ang kalag na kung inuusa. Impirnuhan na. Napamugay reserva. No, we have only one soul. Ug sa reading, ningingon dito nga, usara ang atong kalag. Wa ta kay baw. Nagsunod na to ang kamatayon. Pareha tag langgam nga naglupad, mubatog, igos pa na. Pero tag istang nagwilangoy ilaw sa dagat, kuwas pukot, patay. Pareha ta niya na. Wa ta kay baw. Busan ingon din si San Pablo, kinahanglan nga magandam ta kanunay. Una-una na to nga the next minute is my last minute. Malangmit man. Di akong amigo suod kayo nga di ato siya speakers nga pundok ba sa gira nagkatrabaho. Gibuhi na niya ang asawa kay na may trabaho. Nagdaha siya buyot, na bugas, na isda, na mga basta galakaw siya sa Ilos Nitayan sa Mananga Bridge, Talisay. Pag abot niya sa tumoy, natikil po. Hayang. Di na ganay ang mga tao. Kay kirig-kirig man. Gida sa ospital. DOA. Heart attack. Taki siya samtang naglakaw pa uli. So, pareha na. Watak hibaw. The next step of my step would be the end of my step. Muna, preparado ta kanunay. Kanunay yun. Muna nga, daghang kayong salamat sa itong mga igsuon nga naminaw diya sa DYRF Radio Fuerza. Salamat kayo. Niya, salamat ta sa itong mga
spiritual leader sa atong New Creation Servant Communities, Brilia Albao, si Ri, o si Brad Alex ni Agyod, ug uban pa, atong pasalamatan. Ang Diyos nagapanalangin nato, ayaw kalimot, New Creation Servant Community. Miyerkules, DYRF Radio Puwersa. Yan ni Agyod nato si Kwandong Julius Pulutan, nag-sit up sa atong sounds. Niya si Dong Lapi sa kining sa station DYRF. O atong pasalamat sa ni Father Phil nga mo'y manager sa DYRF Radio Puwersa, buutan og ligdong kayo.